Nay nag-ingon nga, okay na na, may nag-advise ako nga, okay na ay na lang nagpadagha. Ang pangutana din ha, big deal ba yun para na ako? Para sa ako, big deal man eh. Big deal ni para na ako, muna nga, hangtod karon dili pa ko ka move on. So kagod na, State of the City address. No? Usa ka formal nga event. Kung sa national pa na, suna. Unya, na ay mag-comment o ingon ato. But pasabot, lubugon ninyo ang suka. Lubugon ninyo, sawayon ninyo. Hinay ang mga Digosenyos maminaw sa State of the City address kung unsa ang mga nahimo sa ato ang gobyerno, sa ato ang LGU Digos, sa administrasyon ni Mayor Cagas, inyo na hinuong lubugon. Katong nag-comment na Joseph Peñas, isugo ang iyang mga alipores, yung mga fake accounts, secret accounts or dummy accounts nga mag-comment sa suka. O na nga big deal kay na sa tua nga pati po kay pasagda na to na kung kinsa to na may mga ligawas good niya video recorded pa yun usaon na to na pag wati-wati anero padagana na lang na oy o kung ugaling simba ko palayo o na mag-isimba ko palayo budaog man galing bahala magsuka-suka na siya diha og taman. Kung dili sila palabot niya, kung naamang gani nagtumo-tumo o nandaot sa ilahang nagigamit ang iyahang account kay ngon iyang anak na-hack daw or nangita silang pamaagyan na kung unsa na na-hack ba na o unsa ba. Dili din punta palabot kita mismo nga naiingon anak. Kay ibutang na to, nag-exist yun to pero gidelete lang. What if? So basig maunay susi nga mabulabog na to kung kinsay utok anang mga black propaganda nga grabe makapandaol ni Mayor Cagas gamit ang mga secret accounts nga dili na to matrace kay secret account man. Basig mo na isusi ba nga maoday na iutok sa tinuod lang mga sugi di paminaw makita sa mga Digosenyos kung unsa ang batasan anang tawhana ni Mayor Cagas. Unsa ka simpleng tao, unsa ka simpleng pamilya naa siya. Unsa siya pag manggihatagon sa kapwa sa mga Digosenyos. Unsa siya muhatag og hinambang. Unsa siya muhimo og proyekto. Kanya ingnon ninyo kurakot. Wala pa mahuman yung termino pero pila ka milyon na ang nahimo sa city government para sa infra projects. Pila ka milyon na ang nahatag ng mga financial assistance. Wa pay labot sa pila ka milyon nga gigasto para sa COVID-19. Napay mga calamities sa iyahang panahon. Moingon mo kurakot sa inyong mga fake accounts pero basin mo ni susi. Kaya naingon man niya, kumente gamit inyong mga secret accounts. Mo na big deal din sa buwan eh. Gusto na ko mahibalaan kung kinsa to. Ato ning paimbestigahan. Mo nigingon na ko, nga makatabang pata sa kampo ni former mayor, kay ug mugawas ang kamatuoran, duhar may kapaingnan ani, duhar man gitubag ani. Dili man pwede maduhag tunga ang tubag. Siya o dili. Mo nay ato ang pangitahon. Karon, kung dili to siya, i-challenge na po sila kay siyempre madaot po si former Mayor Peñas kung dili to siya. Kung mapamatud-an na to ug masakpan na to kinsay nagbinuang nimo, sir, kasuhin ninyo. Simple as that. Imbestigahan na to ni. Tabangay tag-imbestigahan eh. Mag-imbestiga may imbestiga mo. Pero kung ikaw gani na
Ambot lang, basta dili may palabot kung ikaw na. Ako bisan pa man sa politika, di yung ko kauyon sa imuha. Natural man na, no? Anak mo yun na. Ang tao, dili man tanan imo. Ang tao, dili po tanan amo. Okay? Duha po na. Ay kanahanin mo na apoy, dili kanahanin mo. Okay. Bisan pa maningon ana, nga dili yung ko kauyon sa imuha pagdumala sa Digos, sa pila ka tuig ni mo din na nagmayo. Wala po siya kung alimpatakan o nga maguna-una nga ingon ana di ay o ingon ana ka nga mag-comment o ingon ana nga kuminti ninyo kaysa kung pagkaila o sa kaka-abogado o sa kaka-professional o sa kaka-CPA kanhe mayor. Di ba? So wala yun. So pag mapamatud-ana mo nga ikaw na ay ambot lang, dili yun may palabot. Anak lang na siya ka-simple. Padayon ang atong gihimong investigasyon ana. So sa pagkakaroon mga binating tigpaminaw, wala paghihapon matubag ang atong pangutana kay gidinay man gyud na nila aniha ang simple kayo. Ni-deny ang kanhi mayor atong account nga nag-comment sa suka, right? Gidinay nga dili na iya. Pero iyang anak, niingon, nga nangita silang lakang nga masubay kung kinsay nag-trace sa account sa iyang father. So, iyang account gyud mismo, pero matod siyang anak, basing gihack or kinsay nag-hack nga naggamit. So, imong Facebook gito, sir, gihack lang. Matod pa si mong anak. Pero, nidipinsa naman ka, gidinay naman imo nga dili na imo. Kung saan man na naturon, pag-rambol-rambol ron. Ingon ka, dili imo. Imong anak na ingon, imuha, gihack lang. Saan man na ito na pag-spilling. Diba? Nakuha ninyo ng punto mga igala, kay gidinay man na niya. Pero iyang anak, wala man i-deny, ni angkol man nga imuha ng account, pero gihack lang. Lain po kayo tuluan at usao nga, abogado bayan ka. Diba? Mas may pato ni Ana nga, akuha ng account, pero wako kabalong, kinsa nang nagkuhan ana, nga nung naingon ana na, dili kayo mingon niya, dili na imo. Dili na imo ang account niya, imo ang anak, naingon naman niya, tanaw na mong kisay nag-hack ng account sa mga amahan. Diba? It makes sense. Laing punto. Dirita kang Puloy Sarino, dati manoling kagawad sa San Agustin. Mauli ikaduhang punto nga nagkinahanglan yung tagtubag. Kaya lagi, i-deny man sa kanhi mayor nga iyahatong account. So, kinsa man dahil ito lagi ang ka-conversation ni Puloy Sarino. Hoy, Puloy, tingog-tingog, dialoy. Tambangin, taon loy nga mugawas ng kamatuuran kay dili man ni para sa amo alang, para man ni sa atong tanan kung kinsa ang nagsulti sa tinuod. Kung kinsa'y nangita gustisya o kinsa gyoy ulo sa mga secret accounts nga muhimo og mga black propaganda, mga pagpandaot, mga dami accounts, mga trolls, ana. Kinsa tong imong ka-conversation atong August 2? Kaklaro naman. Pansinan ninyo ang the way mo type o message ang Joseph Peñas nga ka-conversation ni Puloy Sarino atong August 2. O ang pagbutang sa tuldok. Pansinan ninyo. Naihihi, tuldok. O niya ang katapusan, tuldok. Maupod sa gi-comment dito sa suka, hihi, tuldok. O niya sa katapusan, tuldok. Ano ba? Mayong yun. Okay? So kana amog yun ng pangitaan o pamaagi nga mapamatudan kung kinsa na siya. Mo na big deal na sa kuha.